nga papel kung adunay kay makita away pero kung wala, ayaw gibughara. Sige, sige. Salamat. Sige. Kinsa ka? Isog ka, nanong agi makaina akong alagyan. Isog rin ka? Di mo ko isog, Noy. Wagi lang ko diri sa lagyan. Isog lagi ka. Nagdala ka ng wasay. Dool ba dire, pre? Bughara lamang kini nga papel kung adunay kay makita away pero kung wala, ayaw gibughara. Hala, ang papel. Kaitan yung pubrita, oy. Init na kaayo. Pagapon ko naman akong trabaho. Oy. Kaitan yun yung pubrita. So wakas, hindi ka kita naging kong batang puta. Tuloy na ni bata. Buta nung Tagalog mo. Mulo. Sayang kahit niya kong magic nga papel. Kung dili na ako niya mato. Uy! Butan! Tingin pa. Hindi tingog daw. Hala. Tawag ko. Kisa man ang tawana. Ay! Kanindot siya kong paminaw. Sa wakas, nagkinalig ko pa ng puta. Nagbarot akong balibog. Kutula! Kutula! Mahadlo ko ni mo. Ay, kadlok na ako. Kay butan ko nga pagkatao. Kinsa ka? Kisimungan. Ako di ay si... Saka dito ko galan. Ala! Nalimot ako ngalan sa balay to. Patsitsya kayo. Buang mo siguro nito, hanak. Wakabalog kung siya yung ngalan. Ay, for your information, Dudu, dili ako buang. Usa ko kabutan nga lalaki nga naipagkababayi. Nga natin sinyong kalibutan nga muhatag ko sa ka magic papel. Terasa na. Ang magic papel para ni siya doon sa nako sa tikasultihan ani. Sige. Mudool ko nimo basta dili ka mga gat na ko, ha. Dili ko magot kay sa ko na hindi kaingon nga usa ko kabuotan nga lalaki nga naipagkababayi. Sus, pakanginigan nito, hanak. Sige, ha, kay mudool ko, ha. Sige pa doon. Sige pa doon pa. Ayaw lagi kadlok na ako. Ay, big pangagat, ha. Di lagi ko mangagat. Kung sa manito yung nimo na ako. Siyempre ka kung tuyo nimo, ani ako. Tungkol kay nakita ko ikaw, nga usa ka batang buotan. Og tuod niya na, doon ako yung regalo kanimo. Regalo? Sa klaseng regalo? Regalo kini siya, alang atlong mga bata nga buotan. Kani nga regalo, makatabang kini kanimo kung adunay ikaw makitang away. Away? O si katabang ana para sa away?
kanang parehas naman ni Pacquiao. Ang ikatabangan nga papel kung naaduna iko'y makitang away kay... Para imong masabtan, basa lamang ang nasulat ani nga papel kung adunay kay makitang away. Imuha na niyo. Kara lamang kini nga papel kung adunay kay makitang away, pero kung wala, ayaw di bukhara. Sige, salamat. Sige. Kani, maayo ni, makatabang gini nako. Basi ka tuning mahimo kong superhero. Unya, uy, ay naman to, nawakalit na magkawala. Ikantok ha to. Pero salamat Diyon. Malagi ko'y gahom-gahom. Ha, uli ko bita. Wala nang kasusuman. Ako lagi isog dire. Hala, hubog. Di akong awayon kurun ani. Hinuan. Nanam ko'y gahom-gahom. Di na ko angay madlok. Anto ko ah. Kinsa ka? Isog ka? Nanong agi makaina akong alagyan? Isog rin ka? Di mo ko isog noy. Wagi lang ko diri sa lagyan. Isog lagi ka. Nagdala ka na ang wasay. Dool ba dire? Pre. Bukhara lamang kini nga papel kung adunay kay makitang away, pero kung wala, ayaw di bukhara. Hala, ang papel. Ang papel nga gikan sa lalaki nga may pagkababae. Ako ni siyang gamiton. Di na ko angay madlok kay nana ko'y gahom. Isog judi ay ka. Dool dire ka. Una na imong atay ron. Isog ko. Dool ba dire? Bangag sa ilong.